Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 29 sa bulan sa Agosto, tuig 2022. Ato karong gisaulog ang kapistahan sa pagpunggot sa ulo ni Juan nga magbubunyag. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 6 bersikulo 17 ngadto sa 29. Si Herodes mismo nagsugo sa pagpadakop kang Juan ug sa pagpagaid kaniya dinto sa bilangguan. Gihimo niya kini tungod kang Herodias nga iyang gipangasawa bisan ug si Herodias asawa ni Felipe nga iyang igsuon. Kay si Juan nagsigi man gud og badlong kang Herodes. Dili matarong nga makigpuyo ka sa asawa sa imong igsuot. Tungod niini nagdumot si Herodias kang Juan og naninguha sa pagpatay kaniya. Apan wala siya makahimo niini kay wala man siya tuguti ni Herodes. Kahadlok si Herodes kang Juan kay nasayod man siya nga si Juan maayo og balaan nga tawo busa gipanalipdan niya si Juan. Bisan tuod nasamok ang huna-huna ni Herodes, inigkabati niya sa tanan nga isulti ni Juan. Pamati gihapon siya kaniya. Sa katapusan nakahigayon ragayon si Herodias. Sumad kadto sa adlaw na tawhan ni Herodes, nagkumbira siya alang sa tanang kadagkuan sa kagamhanan, ingon man sa mga pangulo sa kasundaluhan o sa mga inilang tao sa Galilea. Ang anak nga babae ni Herodias misulod og misayaw og nahimuot si Herodes og ang iyang mga bisita. Busa ang hari mingon sa dalagita, unsa may imong gusto? Ihatag ko kanimo bisag unsay imong pangayoon, og nanumpa pagayon siya. Ihatag ko kanimo ang tanan nga imong pangayoon bisan pag ang katunga sa akong gingharian. Busa migula ang dalaga og nangutana sa iyang inahan, unsa may akong pangayoon? Ang ulo ni Juan mitubag ang inahan. Ang dalagita midali pagbalik ngadto sa hari og miingon, ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan diha sa bandihado. Nakapasubo kini pag-ayo sa hari, apan wala siya makabaliban tungod sa iyang gipanumpa atubangan sa tanan niyang mga bisita. Busa diha nagsugo siyang usa ka sundalo sa pagpunggot sa ulo ni Juan. Miadto ang sundalo sa bilangguan o gipapunggutan si Juan. Unya gidala sa sundalo ang ulo ni Juan o gibutang sa bandihado o gihatag ngadto sa dalagita. Gihatag usab kini sa dalagita ngadto sa iyang inahan. Sa pagkadungog sa mga tinunan ni Juan mahitungod ni ini, miadto sila o gikuha nila ang iyang lawas o gilubong. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Magampo sa dili pa magsugod sa trabaho. Magampo kita. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit nun among Amahan, sa among pagsulod nining trabahuan, among gidala ang imong presensya o bangka namo. Among gipamulong ang imong kalinaw, imong grasya, imong kaluoy, ug ang imong perpektong hanay sa among mga trabaho. Among gipadayag ang imong gahum, labaw sa tanan, diha sa mga butang nga among mahimo, masulti, mauna-unaan, ug mahukman sulod nining adlawa. Ginoo, nagapasalamat kami sa gasa sa kinabuhi, nining bagong adlaw, nining kahigayunan nga kami nakasulod sa trabaho, ug mamahimong parte nining ang grupo. Salamat sa mga gasa nga imong gitugyan kanamo. Among gamiton kini diha sa paghimaya kanimo. Hatagi kami sa kusog ug kadasig sa pagbuhat sa among mga trabaho. Panalangini ang among mga proyekto, mga ideya ug kusog. Aron sa ingon, bisan sa pinakagamay na among mga kalampusan, maghatag kini sa imong himaya. Ubani kami Ginoo sa among pagtrabaho nining adlawa. Puna kini nga lugar sa inspirasyon ug kusog. Tabangi kami nga magtrabaho isip usa ka grupo
nga mapakita sa usag-usa ang kamaayo. Himuha kami nga maayo nga makabot namo ang mga butang nga kinahanglan namong buhaton. Himuha kini nga lugar nga puno sa kalipay o panaghigalaay. Huwag kamugaway o kalinaw ang mapatigbabaw ni ining dapita. Ginoo, kung kami ana sa kalibog, giyahi kami. Kung kami muwadaan sa kadasing paglaom, dasiga kami. Himuha nga ang trabaho nga among gihimo ug ang paagi sa among paghimo ni ini, magkahatag unta kini ug hugot nga pagtuo, kalipay o pahiyom sa tanan nga among mahimamat karong adlaw. Panalangini ang among mga pamilya, among Pinoyanan, among nasod. Himuha nga magmatidunanon kami sa pagtagad ug pag-amuma sa kalikupan ug sa tanang may kinabuhi diha sa pagbuhat kanamo sa pagkabuot sa imong pangandoy alang sa hustisya ug kagawasan. O Ginoo, sa among pagbiya nining lugara, tagai kami sa imong panalangin ug kaluoy sa among pagbiyahe. Panalangini ang among mga pamilya ug Pinoyanan nga naunta sa mayong kahimtang sama sa among pagbiya kanila. Ginoo, salamat sa tanang butang nga imong nabuhat, sa tanang butang nga imong gibuhat, ug sa tanang butang nga imong buhaton pa. Sa ngalan ni Jesus, among giampo diha sa tumang pagigugma ug pagpasalamat. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.